kumusta ka mo? Niyan sa miyong alagad si Kangina Trifon Morales and then my partner sabi na ako diri si Juan Ditayan. Asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Muna importante nga itong unas pagpanalangin sa itong labang makagahom Lord. Thank you kay Lord sa mong ihatag ka na mong grasya. Ang ihatag ka na mo pagligon sa mong nauna o panlawas. Thank you Lord. Thank you kayo. Ug sa tanang katawan ngayon mo kitagaan kay Kinan. Salamat kay Lord. Salamat kayo. Ako sa impong sa Chairman Marcin Masayon no sa MIGC Mactan Island Joggers Club. Kaninyong tanan ay kumusta ka mo? Salamat nga sa iyong pagpaminaw ha. Ang MIGC kung Mactan Island Joggers Club. O na akong pundok sa napita. Okay, mga joggers din napita sa Mactan Island. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw sa DYHP. Okay. Pero, ang sota po ko na ito, nakatakan ng pagdagan, no? Pinadakin is usak ka lalaki nga mapatawag lang sa nga balong. Kinikibatan doon sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Balong. Kini ako problema bahay na sa kong asawa mga grabe kayong pagpamakak ng asawa na ko yung but. Pero aron nyo gipasabtan kung saan yung problema na ko no. Inanion ako pagsugo ng mga pangitabo ha. Ay, kalaay pa yan watay gitar. Ay, nirgyapon ta sa ato ang cellphone mo kanta yun na. Mamili tagkanta be. Uy, kani ay. Mandayan song. Be, kani ato matahon be. Budi, si Romeo Quiñones rabay nagkanta ni be. Ato ni buhi pa ba sa Romeo Quiñones be. Kani, ay karaoke lang nato be. Larga atong ablihan. Oops. Ukay budi adun wain dakaw. Wain dakaw magapanaw-panaw. Unan yang kan mo piagabudan na mo yakan mo pigapanawan. Sangaon lagi agalang pakaw kanak. Yang gugma mo kanak di matanak. Adono wainday tunglaon o budi maluy kau kanak. Bisan onon ko pagkakalingaw kan mo. Sawa kulang tuyo nagidyaga tiyaho ako. O kay budi-budi sagaw ulida na di kanakan mo yagat-agad piyagpilian ko na lang yang mamatay kung kita di da magkita ay pagpiagat yahuan kun yang pagpanaw mo kay lagi sang kaming away ko. Katigaman ko na lang pag-uli mo yang lubong kuduaw-duawon mo. Ulida o kay budi piagtagan patakaw. Ay, ako sa wapa mo na ko. Ay, day, mawaday. Salamat kayo. Salamat kayo, day. Nakapalit ka sa eskina di ay taon. Palit lang ko sa eskina kamote. Kadiyot ay ha. Sige. Kadiyot sa kay kanina. Murag mapinanggaon kay akong asawa mo adlaw da. Di ka ni pa kakuha taon sa kapaminanggaon ba? Di ba ka ni karon lang? Bida. May lagani kinausap na bag-o para ba taon ni minyo? Balong dali na oy snacks sa dire. O dai kuming ha. To na ko be kay murag gigutom sa kuda. Kamuti ra wa. Murag bombina ug daag kamuti. Ha, musna ako dito.
Hindi mo kapalit aning kamote day. Ay, dihas may iskina ay. No ba? O isilas na tayo, pilan mo na. Ay, oo, unsa di ay. Ang masa kita-kita rin magpaon din he. Ah, mas maayo, Ako sa mas silang maayo. giapilan. Ako ko na mga ugangan, Ay, gud. stambutana. Salamat kayo, salamat Dahil kayo. juice, ha. Away kape day. Kape ate, pare sa mote lami kayo. Ah, oh, sige, sige. Huwat na sa kay magtimpla sa ako. Sa kabago na mong kasal taon, feel kay na ko nga murag pinangga ko sa kong asawa. O nya, naglaba yung mga adlaw. Mga 5 siguro kabuan nga mong kami yun. Dahil, lakaw na ko ha. Kadiyot sa oy. Ako pa nagiputos imong baon. Huwag ako kadiyot. Ay, pastilan. Kanindot ay aning tuna tayo asawa nga may matiman na to eh. Ganahan sa trabaho. Basta dunay mo timan. Adi imong baon oh. Ade. Nanatanan diha ha. Imong kape nga usa ka sachet na diha. Wow. Sigarilyo nimo. Sudan katong imong yung paborito, longganisa og itlog. Mundang niya ko ani sigarilyo dahil duda ko kapatay. Salamat dahil pinangga ka na ko. Ay, ikaw, pinangga sa kay ko sa kong asawa. Puro bida. Sige, ator ko. Amping, ha? Ikaw, sad. Amping, sad. Ay, naaraman ko din he. Uy, unsa ba akong lutuan sa panihapon? Biswa lang dahil. Biswa sa dinas. Napatang hidang ang ahos kay lami kayo. Nya buwad sa nga pinikas katong inutang na tong rani. Lami kay to. Ah, sige, sige. Unsa di ka oras sa mauli? Ano na ko diri mga wapay alas 6 siguro. Alas 5. Mao tama ko. Ah, okay, dong. Sige, arin ako ha. Sige, amping ha. Salamat. Oh, pre. Nakakaon na diri, pre. Lunch break na. Oo, kayo kaon kita. Naunsaw na siya. Bawo, may ka, pre. Oo, pre. Bawo na ka. Kining minyo ta. Awa na. Magka-daginot kita ni basta minyo ta. Kay lisod kayo mga anak. Tag watay tinigob, di ba? Mungyod. Nagsabak na misis mo, pre. Ang butang, no? Wapang siya. Wapay gipamati og unsa, pre. Lahirog dodog. Magminyo na, no? Lahi kay pre. Lahi lagi yun. Labi ng murag maghunahuna na ka nga duna kay buhion ba. Pero nindot man di ay taon nga duna kay buhion. Labi na ining uli ni mugi kas trabaho. Kapoy kayo. Nya na yung mga timani mo. Basta lahi lagi yun kayo. Basta, pre. Usaw niya kung sumugugos na rin mo, pre, ha? O ba? Kanar day. Pero wapa mo di taon pre. Paspasil. Mga ano mo, eh. Hinahinay lang ko pre. Lesson kayong kalitan ta ba. Probida. Wara ba taon may tinigom pa. Madugay. May bawa na ka sa pagdiskarte para pamilya, pre. Ako tambal di mo, no? Likayli naman. Likay lang yun ang utang. Eh, di ka na mayo. Labi di ka makakontrol. Probida. Sige, wag ko pangutang sudan sa bangkayli da. Lami kayong sudan ko sa bangkayli. Mga nang number 1 tali ka na hutdan og sudan sa bangkayli sa Mayati. Oh, pero baro na akong ihatag nimong tip, pre. Unsa man? Likay lang yun sa utang. Kung may mo, ug ni, ayaw sa pangutang, pre. Ay, inutan ako smart ko. Hindi na ako mangutang. Inutan ko si Probida eh. Agigay, pre. Ano sa kusod, ha? Sige pre. Wa pa gani ka magsugod kaon. Sugod ka? Ano na kusod kaon, pre? Oo nga naman. Naaras isi. Aba. Kasi ba nila? Buong sa ito ni mo, pre. Hoy, balong, Nay. unsa man mo? Hapit na mo usa ka tuig, wa pa jud mo'y anak. Ay, blaka na nay. Hapit na. Unsay hapit na? Ako. Ako mo'y hapit na. Dili, oy. Ano taon? Ano sa ikaw taon? Ikaw yung anak. Dili. Ako mo'y hapit na nga mo graduate sa kalibutan. Dili pa ko makakita sa kong Simbako, ako. simbako taon na porbida. Nya gusto na ko balong nga sa di pa ko mo graduate aning kalibutan na makakita na ko sa akong apo. Nay. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, big storyana na binuang mo. Oy, wa ko magbinuang balong ha. Hinumdumi ikaw rang usa anak namo ni anhing tatay nimo. Mao nga gusto na taon kong makakita sa akong apo. Mo na eh. Bilang gusto sino mo gusto eh. Wala pa hinambog niya. Upang gani ka bisan usa. Kabalakal ko na nanay. Nagtigom pa bang taon minay. Kung makatigom na ganyan minay, bagrak na mi anak. Usay bagrak. Bagrak mi, pira pa sagad. Syaro, di taghapan. Ay, basta siguro anak balong. Pagmahay jud ko nimo kung mauna ko kamatay nga di pa ko kakita sa akong Sinbak ko apo. na eh. Ay, kagong tayo ka. Binuang na. Lagi. Binuang. Nay!
Looy kong nanay taon kay gustong yung taon siya makita taon siyang apo. Unya, may pagdramatic sa diyan taong yung mga inistoryahan tiguan mga taon siya. Nya hapit na ma-expiration iyang kinabuhi din sa kalibutan ba. Nga mihangyo taon siya makita taon siya sa akong apo or sa iyang apo taon sa akong anak. Di pa siya ma-expire. Unya, Dong, ano di ikaw, uy? Lampi ka gihuna-huna. si nanay maguday. Ha? Nga mas nanay ni mo? Looy, be ako kay tiguan, be taon na. Nga di ay? Ingon mo siya gusto ng taon siya magkita apo sa di pa siya ma-expire din sa kalibutan. Ha? Mao nang ako siya ipsiligan eh, tagaan ako siya bisag pila ka buok apo. Unya? Mo nga para siguro 3 times a day tada ya. Unsay 3 times a day, uy? Kuan ba magchurchur ta bida, magchurchur. Karon ato katuluon, gabi iram tata katuluon na to, buntag udto hapon panihapon ug madagan lawon kadlaw na to. Uy, grabe sad ka. Makakaya ka ko, ana. Oh, Isod. Ikaw, makakaya sad ka. lagi. Maglisod mga kas usa niya, imo nang katuluon noon. Or beda grabe sa nalisod usay beda. Singagan ko niya ako suko magili dayon eh. Bisag intro pa tayong bayang magiliw pero gaba. Mo barog man dayon eh. Bantay bitaw ha. Sige. Sige, larga. Sige. Sukad to, katulog may mabuhat taon sa kong asawa ng buhat sa multi-ayon. Pero, busal mo kato ikapin, wa magyapon di mailan nga namabdos kong asawa. Kunya, Uy, balong, pag-sure ko no diha. Unsa man makahimo na magkapaghatag na kong apo. Ha? Basig unya nakamuhatag ugwa na ko. nay, do not make pressure cooker to be. Singan? Hak nang ba kay pressure tay ba? Aw nay ba? Ayo kay kong pressure nay. Bungot sa itoy. Nay. Ay, happy naman mo duha ta ka tuig. Wa gyud ti mailan diha day. Wa gyud bisag og kanang wa kay gipangaan bisag unsa. Ha? Bisag kindis bubut agud. Ha? Ambot yung uy, murag usara magidi nako ganahin. Kana mo na day. Bisag mo na. Unsa man mo ganahan? Kana imong tupi. Abang. Ako ba Ay, pa namin ragod o. Tanawa ragod o. Murag yung takob sa kaldero nga nalumping. Sabi mo eh. Bisag nga lang kag lain na nagug tupi. Butang ka anak kong gibati uy ngano ni. Sa bahala na to. Bisag mao na. Pangaan mo kong tupi. Ikaw lain magsurba. Way lain nga makaobserbahan ana. Ako ra gyud. Murag ako yung obserbar ni mo ana. Unsa man na? Kaning ba? Kay gano man akong baba. Ako nabatayan. Ngayon nagsweldo. Mudak ko magisi day. Overdraft gali ko. Murag bihiwi. Di na mo akong pangaoy hanggaw. Ako soner. Ikaw ay way kwarta, makangisi pa baka ta. Day. Anday, galhal ka lang balong. Bida. Unsa man day na. Unsa man gusto din mo ha? Unsa man day na. Tiyon sa day uy. Kana oo sa dino na nga wakay kwarta di ka kangisi. Mao na, galhal ka lang, mao na tinuoy. Day kuan ba kana murag usa nas ti mailhan da. Timaan ang sabak ka. Kaya nga naman. Dali kam suko. Hilom na balong uy, bisag high blood kita. Latahon ra ko sa adlaw laon na. Kidot di mo porbida. Usa kay maayo na yung mapa-check up ka. Unsay ka? Ta, kita ang duha pa check up. Pa-check up bing duha ay taon. Aron may bawaan mo unsang gyud problema o kinsay na problema na mo duha. Unya. Okay, salamat kayo, ma'am, sir. Kining result sa inyong examination, ato lang unyang ipada sa inyo, okay? Unya magkita raman ang result. Okay, dong. Unsay tan-aw nimo, Dok? Ay, Dok, baday ka no? Dok, unsay tan-aw? Wa may problema duha? Well, sa pagkakinon, dili pa ko makasulti ninyo sa tinuod. Kay, lisod makaayo ko magtagna-tagna kita. So, may bawaan ra gyud nato kung aduna na result sa inyong examination. So, paabot na lang ninyo. Okay, Dok. Recorded by X Thunder Gaming. Maayo kay nagpa-check up ka. Kuan, balong kamo. Wala kakailan ako na bida na ni. Ay. Kamong kami duha taon si Saling nay. Anya. Sa, O pa Saling? wa pa man. Kesa da ito siya. Kuan, ato ko to siya siyang amiga. Gikan uli sa abroad. Mao tong adto siya basig nay pinaskuhan. Unya. Ato ko siya. Unya wa kam ubad. Wala ko uban na yoy. Mao ba? Trabaho man ko. May noon. Kay excited na kayo ko. Mao ba?
excited kay kanay. Usa sa ako gipa-check up sa saling sa nay. Kay nabatayan yun ako siya nga yung mga lihok dali kay masuko. Nya, usa mo kuno sa may ilan sa bako mabay ka na dali magsuko. Oo. Ingon ana man sa ko sa una. Pagmabdos na ko nimo, sus, maglagot jud ko kung makakita ako sa naong anang imong amahan. Mao nga pagawas nimo, kang liwata gyud imong tatay nimo. Mga banay? Inana din nanay? Oo, daghan mga timailhan nga mabantayan nimo sa babaeng magsabat. Ha? O si basig salinay no, gisabak na ano? Mayo unta. Sus, mao gyud naya kung giampo na nga mamabdosan ng imong asawa. Nga excited na kay ko makakita sa kong apo. Ay, kabala ka day. Ay, kabala ka. Basta, ugma, makuha ng result. Nakita na akong excited taon kaya akong inahan taon ng sabak akong asawa. Hinundan nga, pinangga kayo niya nga akong asawa. Unya, doon lang kasbay. May taga. Naabot atong resulta taon sa pagpa-check up na mong salinda. Excited kay kong may bawa. Paspasan ako kung lakaw. Doon ako sabay. Day! Day saling! Oh, sayo malagi kang nauli balon. Oh, na si saling, nay? Mura mag naapa sa inyong kwarto. Mau ba? Sige. Ako ariyon. Oh, naunsa matutawahan. Ang murag nagdali man. Ngano ka? Day? Oh, Dong, sayo lagi ka. Oh, day, sa'yo ko ulit, day. May under time lang ko. Nanghit man ko. Hindi, unsa naman. Resulta sa ato pagpa-check up dito. Oh, Dong, ana. Pero, wa pa na ko tanawa kay naghuhat pa man ko nimo. Mau ba? Bebe, abi ko no. Tanaw na to. Sudoong mo. Mali ka buok. Ang imo ug ang ako. Ang sa may unahon na tong tanaw ini. Kanay mo ha. Kanay mo ha. Gusto kong masayod ko. Basing listabak na ka ba? Dong, kadigad kay ato ning ablihan ha. Sige dayo, day. Basta dayo, day. Gusto ko masayod kung sa resulta. Nya. Yes! Nagsabak ko, Dong, pa! Yes! Oh, thank you, Lord. Thank you. Amahan na ko. Yes. May apo na yung kanay. Unya, kanang unsa ba, day? Ang kanang ako, day. Unsa ba resulta? Kadigad kay ato basta ko, ha? Ano, day? Murag siga mong mata, di mo. Unsa resulta? Unsa resulta sa akong examination? Ano kayo unsa resulta? Dong, baog ka. Ay, pagpula ka, bida. Kadungog ka, klaro, baog ka. Ano ba tao doon sa mga tabuangan? Ano ba dahil sa lihigan? Ano ba Mao ni ako problema. Kaya ko sabot sa gibati, libog ko. Baka masayo bang nag-exam taon na mo ang examination na mundo. Mabdos ko na kung usawa niya ako. Sumitabuha nga baog ko, purbida. Diin ka nino. Palihog tapagi ko ninyo, bi. Sabar ko kung presentihon. Bam, na mabasa diha. Mabdos ang asawa niya ang ihang bana baog. Balong. Hello, Ate Pres! Good morning! Good morning! Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Si Dodong Balong. Balong. Kaigsoon ni Noy Malong. Dong Balong. Nya, kuan Ate Pres. Ang problema ni Ate Pres. Kay. Baog siya pero mabdos yung asawa. Oh? Saon mo niya. Sure good siya nga ba? Oo, kaya pa-check up man siya sa doktor Ate Pres. Nga, di kakanak sir. Kuan, anak. Anya? Tuwang imong sperm cell. Anak man na Ate Pres. Di ba? Nya. Anya, ang iyang, iwan pa na iyang asawa. Hindi nga, lagi siya dahil sa resulta sa dong. Paog ka. Ha? Day, o sa resulta day, sa, doon na yung sa resulta sa examination, day, Balong, day, o sa resulta, doon baog ka, ha? Nakudong baog ka. O, ngano god? O sa itabo, ngano man di, day? Saling ngano man kay nababdos di yung asawa. Kaya napacheck up sa saling dito, o doon sa'yo lagi kayo, doon, pero ako, huwat ako nimo, kuan ka ng, nambabdos siya, Ate Pres. Yeah, siya din iingon nga baog ka. Oo, kaya napacheck up at si Balong. Nya ang resulta, yung asawa may nakabasa.
Kay ba't mga gitanaw sa ilahang, sa pangalan na, result. May gani o mamakak yung asawa nga, di makaanak ka dong, uy, kay mabdos ko siya, may ka o mamakak. May sing asawa, ano? Nakalitan sa siguro niya May asawa. bilib ko asawaan ni Pres, kayo. nakalitan sa ni. Ngano kang namabdos ni asawa? Pabida. Hala, no? Saon mo ni mo anak, Balong. Si Balong. Balog, Ah, ayan ah. problema, mauna. Mauna yung problema. Ngano man, Mabdos, ayan baog ko, asawa. pero nganong mabdos ko asawa? Wa man ka kuyog-kuyog sang barkadang lalaki yung asawa niya lang. Barkada babae mo ni yung barkada Pero mo ni. dunay uyab, dunay nagduha tingali laing timo sa kaha. Mao Ay, gid. asawa, Dili. ano mabdos man. Kung panalitan baog ang iyang bana, di makapanganak. Di ba ubad na natin, Pres, maingon mga itagsikan opinion laing doktor kay basta Oo, okay sa'yo. na po. Oh, teli sa'yo. So iya ko nung pangitag Sa'yo po. kuan. Magkatiba. Kadua. Lain nga apan iya asawa mo sa mabala ka o baog ka. Ayun, ba? Proud kay siya baog ka niya. Mabdos ko siya. Oo. May gani wa mamakak. Iyon nga, imo ginido na, di mo kabaog, di ba? Okay. Sa may ano? Mabdos ko siya. Asa man siya ngon dialan nga mabdos ko. Mabdos lagi siya. Naray. Ani Anas Balong. Grabiha sa di mo day. Basig na nga kaday. Ambot lang. Surbara na to. Nawa. Kanang imong bakba. Obserbara na to ha. Nga ikaw lain mag-obserbar. Ako murag. Doon ako ina-obserbara ni mo. Unsa man na. Kanang imong bakba. Kaya nga no man. Ako nabatayan nga. Inigswil doon ako. Mundak ko. Nasiyag ngisi. Unsingan? Iya nabantayan nga inigswil doon ko doon. Dako kay ngisi. Basin ko doon. Maunay na kingon nga mabdos siya. Wa siguro klaro. Klaro, ano. Sure, ay. Pag sure niya, boy. Dili ba kakita mo yung klaro? Ang doktor din nila, nga well, ang sultan na ang result sa dili makonsultin tinag kay lisod kaayo og ang natagdalang no. May bawaan ra gyud nato kung dunay result ang inyong examinations pabuta lang ninyo. So wa pa mo abot ang result. Pag pangutan na sa result, kaning di asa ubos nga sayo kung nauli Balong. Oo. Mo na diri pagsulti nila sa result siguro. Nya, nagsulti siya lipay. Yee, baog ka dong. Kaya, mabdos ko. Mabdos ko, yee, baog ka. Kahagaw sa naon. Saan yan, ma'am? O saan ba? Nga be, ato ning kuanon be, para naa siya giyad be. Balong, ato kang tagaan na to og giya ha. Unsay angay niya nga buhaton pa tanawa ko sa iyang page 1 lan. Okay. Okay be. Are. Pahuwa ma ko ato ning tanahon. Kada imposible sa mo mabdos unya kuan wa man kanang baog man ka siya. John 8 verse 31. Okay? Matod pa dire ani dinhi sa Juan 8 versikulo 31. Busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran ug ang kamatuuran mao'y maghatag kaninyo kagawasan. So, anhe dinhe ang imong pagdangop sa pagampo kay mato pag Ginoong Hesus nga tumano nimo ang iyahang kabubuton, iyang mga pagtulunan. Mahibalo ikaw sa kamatuuran. Ubanig pangaliyadong ha. Og ari ka diri usab uswag ka sa unahan. John 14 verse 6. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. O kaduha na siya magisgot og kamatuuran. Ang imo gyud ani nga mudangop jud ka ni Lord Jesus kay siya ang kamatuuran and the truth will set you free. Pangaliya dong ay ampo nga hikapon ang balatian si mong asawa ug musulti siya ug nganong ni mabdos siya nga balong abaog man ka aron mahayagan imong hunahuna or kadto mong istoryahan ni Ate Pres nga kung gusto ka basig pwede nga modangop mo sa ikaduhang doktor ay lain nga para dunay sikan opinion. Relax ra sa kayong asawa Ate Pres nga baog ba kadung mabdos ko Lagi. ug sa kuan pa ko sa tagamo kung kuwang so. Proud pa kayo. Yee, baog ka dong. Nya, mabdos ko. Oo, so boy. Nya, sa Tagaog sa ko pamanghod alangaang. Bitaw dong, ana lang kay dili man sad maayo og kanang mumabdos sa imong asawa niya. Ikaw mahibawaan kalabinag mahibawaan sa mga silingan nga baog ka. Dako na kaulamon oy.
Dako lang kaawawon. Mas may man to ni hitabo ni St. Joseph lan nga ni nabdo si Mama Mary. Kato. Isang wala pa ni hitabo nila kay gipukaw man siya sa anghel. Okay, bago Ayaw siya. si Maria pangasawa anak kay yang anak usak ka anak sa Dios nga dunay gingharian way katapusan. Bago yan. Oh, lagi wala na karon. Uy, nahitabo bila sa mualan. Ma, Ipa. Ha? Isa? Hindi kami pwede hinilakay o tututok ang mga silingan. Nga naman? Ya kami mga bata lagi kay mga kuan kayo. Marites sige kayo. sige mi pahipi sa luyo kay. Pwede mo naghanang hinog sa siko karabaw. Sige mi kaon sa taas paruan. Karon. Naghinilakay pwede hilak sa anak, nya hilak sa inahan. Kay ni mabdos di ay. Ang anak? Oh, unya ningon. Ang amo na dungan ni ningon mang inahan. Pero makakibaw sa mahan. Unsa ka birhen? O sa kibag sa amahan? Okay po kita mo. Ano ba ka butugan? Mabdos ka gwayon. Unsa ka Mama Birhen Maria ka? O mabdos ko mas grabe na ba? Mas grabe na. Oh. Ay, bawa. Mawa siya kay Bahog Lagi kasi na yun. sa- Oh, kami kay mga bata lagi. May ubay gina sila. Kaya kami kay mga bata may wala mi kalibutan mo sana yung ana mga istorya. Adaro, nakurot ko kung bungal si mo ko na ba ko dagko ba. Ana no para maya kan kay dako nang gingon. Dakong kaawawo ni mo sungugon kasi mo silingan nga bao ka. Wa ngano ni mabdos man imong asawa? Bahog yan. Kay dili ma lisod pa mina lisod ispelingon. Oy, ay pinasawa kag bayo tumao na. Salamat ka pinagatin na naman noon. Kung ako ang puzzle, tiho. Aha! RM